Tinuod, pobre mi, pero dili mi pobre sa damgo. Bitaw, mao ni realidad sa kinabuhi. Mas daghan gyud ang kalisod kaysa kaharuhay. Og normal ra na kay pobre man ta. Pero dili pasabot nga diha na lang kutob. Oh, lisod mangitag kwarta. Lisod makakaon og katulo sa usa ka adlaw. Lisod magplano kung usahay ang sweldo, mas gamay pa kaysa gasto. Ug usahay pa gani, mas daghan ang utang kaysa nadawat. Pero bisan pa ni ana, ang kalisod dili pasabot nga wala tay kapasidad mangandoy. Kay bisan pa og puno ta sa pagkulang, dili na to mabungkag ang gahom sa paglaom. Kung ang kaharuhay lisod abton, ang paglaom libre ra. Og bisan pobre ta, dili ta pobre sa damgo. Dili ta pobre sa kasing-kasing. Dili ta pobre sa kaisog nga molaban sa adlaw-adlaw nga pakigbisog. Kay ang tinuod nga bahandi, dili lang makita sa bulsa, kundili makita sa pagkugi, sa pagbarog bisan kapoy na, sa pag-smile bisan halos luha na lang ang mugawas. Mao na nga maski unsa ka sakit, unsa ka empty ang bulsa, unsa kalisod ang adlaw, padayon gihapon. Kay basin karon lisod pa, pero ugma, basin mao na ang sugod sa gamayng kaharuhay nga imong giampong dugay na. Ug kung dili man ugma, sunod si mana. Kung dili man sunod si mana, basin sunod tuig. Ang importante, di ka muundang. Kay ang pobre nga muundang, magpabilin nga pobre. Pero ang pobre nga mopadayon, na ay chance mahimong dato. Kung dili man sa bulsa, dato gihapon sa kasing-kasing, sa paglaom ug sa kinabuhi.